Ako si Apple, ginaingon, usa sa makapalig-on sa magtiayon ang pagsinabtanay ug ang pagminahalay. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Tanawa sa amin na imong new haircut, Apple. Tanawa, di ba? Di sa mo kagwapa, girl. Salamat, Idang. Tanawa, no? Tanawa. Inig ka kita ni Enric ni mo, Apple, no? Sureness, you go. Majorjura, you ka niya. Kapoy ni mo ba yun? Ma? Pa? Kinsa man nagtalikod nga ng hugas plato? Ay, doon, laron, makaila ka kinsa na, Enric. Kinsa lagi na, ma? Sos, taga-probinsya na. Di man barog og taga-probinsya pa? Ular, ito, kailangan sigputada. Saro, wa ka yun makafamilyar siyang binarugan. Familiar? Oh. Si Apple mo na? No? Oh, among anak. Unsa? Uy, meron napaputol ka man kagbuko eh, Apple? Nasuko ka, Enric? Unsaon alimuot manggut ka ayo unya daghan kayong split ends. Tanas kwarto na. Ha? Tanas kwarto. Lian ta na imong pagpamubo mong buhok. Kasayo pa aron, Enric. Uy, ikagabiin na. Nababaan gid mo Idang ay nakuha yung kung Enric gabi eh. Nya, ha? Lipay kay ka. Siyempre, uy, lipay kay bana guna na ako siya, uy. Sus, ang payam sa nadiligan na ay. Uy, nanay mo tingog, uy, grabe mauwaw ta, uy. Mawaw ka? Nga, wa man gaya mawaw ang uban nga ka ng dili nila ba na ang ni-jerjer nila? Hinay-hinay sa imong sinultihan bayot, uy. Kakita na po kag-away anang imong gisulti, Ruin. Alam no? Ikaw na kayo nagsulti sa kamatuuran? Tanala kay init kaayo, uy. Asa man ta? Kaong taghalo-halo bayot na. Duha ka adlaw nga wa ko sa ato, Apple. Asa man ka, Enric? Doon namin tukar? Asa man? Sa Boracay? Kuyog kupi, ganahan ko mo atok Boracay. Okay naman mauban ka, pero ato mang gasto. Ay, sagdi lang. Kuyog ko sa inyong banda, ha? Wow! Kanindot din, hi. Mo din ni Bora? Oo, Apple. Ay, nice kaayo. Ganahan ka maligo-ligo. Sige, kaligo lang. Samtang dili pa sakit ang init. Sige, mag-ilis ko, Enric. Here's another original Filipino music para sa nag-request. Thank you so much for the compliment, guys. Nilapad man ako sa colored lights. Colored lights kasi sinungdan ini. Or sa ako na gining mata. Pero di taas na po siguro ang akong grado sa mata. Inigbalik na ko sa Cebu, magpa-check up ko eh. Mugawas ka din hipi ato ko sa gawas magpaabot na ni Enric. May patinisdap din sa baybayon. Kaya relaxing. Relaxing po sa akong mata. Ninduta sa pamation sa hangin dinidap din sa baybayon sa Boracay, uy. Nindot kit kaayo ang maong beach. Uy, hala. Time pa nga naman ni, uy. Para magdiuyog. Naglinog. Hala, nga naman ni. Pero nga naman, man maukay ang mga tao nga nagyaka sa bus. Niuyog kit sa akong pamati. Hala. Ay, maado na lang po sa hotel nga ako gistayan. Mo-text na lang ko ni Enric nga ni una na lang ko nila. Naglinog sa akong paminaw ay ano man ko? Sure, oy. Sa sunod adlaw ba naman mauli? Okay na Nato lagi Cebu? ko. Okay na ko, Enric. Ay, ka balaka. Basig sa kagutom lang to na ako. Sa'yo magutang nag-dinner gabi, ikoy. Nya naanad sa baya og midnight snacks, pero wa naman ko naka midnight snacks gabi eh. Ito na ang mga kabanda na ko, namahaw na. Gigutom na ko, tana. Tara, mag-breakfast na ta. Apple.
Bay, saman mo? Manuri tayo news baybayon, uy! Mao jud. Mangita taga ng mga putik samput. Tana mo, boys, tana! Abs. Kani, example lang ni si Henry kay nanom siya baon. Mo ba? Sige. Paimos mo karon kay samtang ni apata dinis bura, mga ulitaw pa mo. Ha? Ulitaw pa ta. Ha? Ay, ako ay, apin na ko ana. oh. Nagbalik na to Cebu. Oo. Minyo na sad mo. Ay, tanaw. Maligo na ta, Enric na. Kay ba gyud ka nga bahay ako Apol nga di jud ko hilig og kaligog dagat. Naunsa man ka, uy. Pahimusla nato ni. Dagang mga foreigner ug mga Pinoy nga nangandoy sa Bora, no? Unya kita nga ni ata dinhi dita maligo. Pahimustas ka nindot sa dapit, Enric, uy. Kaya dito ha, mag-ilis ko ha. Pag-ilis na sad, sige na. Di lagi ko maligo. Ubanan ta lang ka. Okay, bahala ka. Basta kay ako maligo ko sa dagat, tamas ginawa. Ngano sad ka? Naglinog. Si Bakoy. Wala ka makabantay nga ni Uyog. Wa man may uyog. Kung mauna ako rin nakabantay di ay. Sige, pagilis na. Maligo man ka ka. Okay. Tawa man ka diha. Ano ka, Enric? Murag, way kaligo nga may tabo ron ka. Lano? Ano man? Repunta ka. Hoy, tayo pa sa pailisa sa kupa. Ay, napagilis ganahan. Kung murugos ni mo, ano bitong nag-uubo kasi kung ito ba hagit ka? Hagit ka? Nangugit po. Mataka man lang. Baby. Gusto ko makabuotag baby dahi. Dini sa bukay. Agay! Kabias ko usawa yung butang. Hinay lang. Hinay lang ba? Di ba dahil na ginahinay? Hindi, time pa. Hapit na ko. Time pa sa nalipong ko. Unsa? Nalipong lagi ko hunong sa ba? Hunong sa baby. Hunong sa ba? May vertigo kami, sis. Ha? Vertigo, Dok? Mayon tagbabay atong apo, no? Nganong ganahan man kuno kag babay? Kay di badlungon. Dahil batasan ng lalaki, babae, di ba? Kasagaran sa mga lalaki, badlungon kayo. Bitaw sa. Kay kanas apple di man gyud na badlong. Oo. Yan sila sa apologin. Ay. Nabugi ka pa sa hospital. Lutan eh. Oh, pila naman kabuuan, ha? Pila kabuuan? Negative. Dili siya mamdos. Uy, Dili, ma. bati. Unsa man din nga musig mo kag dipong-dipong, ha? Apol. Vertigo. Oh? Kana bang apin nimong naglinog? Feel nimo nga ni Uyog ang palibot. Nya mura sa kagmawa sa kalibutan kadiyot. Saan man pagkabuo na mo ini pa nga. Pirmi maming muhunong kung mukalit yung mag-atake si Apple sa iyang vertigo. Nasagmuyok gyud si Enric. Unsaon mataymingan man sad uy nga kun mag-sex me, mutukar pud ang akong vertigo. Mga ito magkasama ang kaagi ni Apple, dinining tulumanon. What's the style? Give vertigo is style.